Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. Giabsuelto na sa Sandigan Bayan sila former Senator Juan Ponce Enrile, negosyante si Janet Lim Napoles ug uban pa nga nalambigit sa nahibilin nilang kaso sa graft nga adunay koneksyon sa pork barrel scam. Apil sa giabsuelto ang former Chief of Staff ni Enrile nga si Gigi Reyes nga personal nga mitambong sa promulgation ganihang buntag. Una nang gikasuhan sila Enrile, Napoles ug Reyes tungod sa gituhong pag-abuso sa mahingpit 172 million pesos nga kantidad sa Priority Development Assistance Fund gikan 2004 hangtod 2010. Sumala sa Sandigan Bayan 3rd Division, napakyas ang prosekusyon nga mapamatud-an ang mga pasangal batok sa mga akusado labaw sa duda nga makaturunganon. Bisan pa nian ang desisyon na gipahimutang sa korte nga bayaran ni Napoles o sa uban pa nga akusado ang labi sa 200 million pesos nga civil liability alang sa maong kaso. Mitambong si Enrile og ang kasamtangang nakapriso nga si Napoles pinaagi sa video conference. Kini sa mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.